Isaiah 45. Gipili o gimanduan sa Ginoo si Siro aron pagbuntog sa kanasuran o pagpukan sa mga hari o pag-abli sa mga gangaan aron dili na kini sirahan. Mao kini ang iyang giingon kang Siro. Mag-una ako kanimo o patagon ko ang kabukiran, dugmukon ko ang mga putahan nga bronse ug balion ko ang mga trangkang puthaw. Ihatag ko kanimo ang mga bahanding gitaguan diha sa ngitngit, aron masayod ka nga ako ang Ginoo, ang Dios sa Israel, maoy nagtawag kanimo. Tungod sa akong alagad nga si Jacob ug kang Israel nga akong pinili, gihatagan ko ikaw og dakong dungog, bisan pagwala ka makaila kanako. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain, walay Dios gawas kanako. Gilig-on ko ikaw bisan pagwala ka makaila kanako aron ang katawhan gikan sa sidlakan hangtod sa kasadpan masayod nga walay lain gawas kanako. Ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Ako'y nagbuhat sa kahayag ug kangitngit. Ako'y naghimo sa kabulahanan ug sa katalagman. Ako ang Ginoo, maoy naghimo niining tanan. Ulan na kamong kalangitan, paulanag pagkamatarong ang mga langit. Paabliha ang yuta aron motungha ang kaluwasan o pinaagi niini patunghaa usab ang pagkamatarong. Ako ang Ginoo, maoy naghimo niini. Alaot ang makig-away sa iyang magbubuhat kay sama ra kini sa kulon nga nakig-away sa magkukulon. Moingon ba ang yuta nga kulonon ngadto sa magkukulon? Unsa imong gihimo? O may katakos ka ba? Alaot ang moingon ngadto sa iyang amahan o ginahan, nganong gipakatawo pa man ko ninyo? Mao kini ang giingon sa Ginoo ang balang Dios ug magbubuhat sa Israel. Wala kamoy katungod pagpangutana kanako bahin sa akong mga anak. Ayaw ako ninyo tudloi sa akong buhaton. Ako ang nagbuhat sa kalibutan ug diha niini gibuhat ko usab ang tawo. Ang akong kamot mo ay naghikyad sa kalangitan ug ako ang nagmando sa tanan nga anaa sa kalangitan. Ako ang nag-agni kang Siro, aron tumano niya ang akong mga tuyo ug pagpahamtang sa hustisya. Patagon ko ang dalan nga iyang agian. Tukuro niya pag-usab ang akong syudad, ang Jerusalem. Ug buhian niya ang nabihag kong katawhan. Buhaton niya kini tungod dili tungod kay gisuhulan siya. Nag-ingon ang Ginoo nga labing gamhanan. Mao kini ang giingon sa Ginoo ngadto sa Israel. Maimo ang bahandi sa Ehipto ug sa Ethiopia, ug maulipon nimo ang tag-as nga mga tawo sa Seba ug sila mosunod kanimo. Muanha sila nga kinadinahan ug moyukbo kanimo ug moingon, ang Dios nag-uban kanimo gawas kaniya wala nay laing Dios. Ang Dios sa Israel maoy nagluwas sa iyang katawhan. Siya ang Dios nga wala magpaila sa iyang kaugalingon. Maulawan ug malibog ang nagbuhat og mga Dios-Dios. Apan giluwas sa Ginoo ang Israel ug ang maong kaluwasan molungtad hangtod sa kahangturan. Dili siya maulawan hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mao ang Dios. Siya maoy nagbuhat sa kalangitan o kalibutan. Gipahimutang niya pag-ayo ang kalibutan o wala niya kini himua nga kaguliyang. Gihimo niya kini aron puy-an. Siya mao ang nag-ingon, ako mao ang Ginoo nga wala nay lain. Wala ako magsulti diha sa tago diha sa mangitngit nga dapit. Wala ako miingon sa kaliwat ni Israel.
Pangitaa ako diha sa kaguliyang. Ako ang Ginoo, nagsulti sa kamatuoran o gipahayag ko ang husto. Ang Ginoo miingon, pagtigom o panuol kamong hisalin sa kanasuran, wala masayod sa ilang gibuhat ang nagdaladala sa ilang mga Diyos-Diyos nga kahoy. O nagpadayon pag-ampo sa usa ka Diyos nga dili makaluwas. Ipahayag o ipasaka ang inyong sumbong, pasabot-sabota sila. Kinsay nagtagna niini kaniadto? Kinsay nagpahayag niini sa wala pa kini mahitabo? Dili ba ako ang Ginoo? Walay laing Diyos gawas kanako, Diyos nga matarong ug nagluwas sa iyang katawhan. Dangop kanako aron maluwas kamo, katawhan sa tibuok kalibutan kay ako, mao ang Diyos ug wala nay lain. Nanumpa ako sa akong kaugalingon ug nagpakanaog ako og matarong nga sugo nga dili ko na bakwion. Mangluhod kanako ang tanang tuhod o manumpa ang tanang dila. Bahin kanako moingon sila, diha lamang sa Ginoo maangkon ang kadaugan o ang gahom, apan ang tanan nga masilag kaniya mag-antos sa kaulawan. Ako, ang Ginoo, maoy moluwas sa mga kaliwat ni Jacob o magdayeg sila kanako.